Uy, avocado guys, daghan ni kadto ni sa jagi. Hatag sa musilingan diha sa gihugasan. Kaya hanas dyan ko anon kanang mga wa man itong mga kutsilyo dire. Guys, good morning. Ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. Naanak ko dari sa Cebu. Salamat kadto yung tanan guys. So, salamat kay kadto sa mga nag-send og tabang ni Terry. So nakalarga na si Terry sa Manila. So, salamat kadto pud sa naghatag og pamasahe na. Kay bawa na ka og kinsa ka. To naghatag og pamasahe na padung dito sa Bohol sa Tagay na Bangga na isda guys. Salamat kadto nin. Diyan guys na avocado, lami kadto. So ato ni jang himunang ice cream. Diyan guys kay gabi na sila stiri nang abot dito. Kay nagsigigihap bisag na ako dali sa Cebu guys, nagsigigihapon kog update nila dito sa Manila. So pagdaog kuno nila sa airport, titiri ng lagom. Nang lagom na kuno pug mga kuko. Nang nag-uupog ko guys kay mga doon tag na ako kauban si Jasigi kay magakista si Jamay nga na ba kay pinangga din ang mga igsuon guys nga namin mapagmahal ng mga igsuon. Salamat kay Kadyo sa tanan ng mga nag-ampo at i-ampo na laman si Tiri kay gabi wala po naka kuan guys kay ganing abog siguro ni kaning sinus magud na mga sa mga abog. Allergy jigado ni sa mga abog. Dito sa Bohol guys, wa ko kaadto gi sinus. Mga gabi nahamat ako kanang maninda na to guys kada sugod na klase. Siguro guys maninda ko og nagsweldo sang bana mga puhunan. Kamay ra man ang puhunan og maninda guys. Magsugod ka kay mga tagduha ka putahe tulo. Okay guys, ano isang butangan og Nestle cream. Diyan ako Angel kondensada. Ang ibutang sa rip guys, pero mahin mo nilang ice cream. Kaya ipahimo ni Crystal, si Crystal guys. Tuwa ni ngadto sa siyang classmate, deora man hinuon. Kay gimbita og ganang kaon kay pista. Chat man sa nakakaroon nga padung na pud kuno sa uli. Naay dahang pista dari guys sa mga gas uslob ja hapit na pud pista dito amo as puti. Murag 26, 25, 26 man siguro guys. Wala hindi din ta ko pauliin lagi na nay kay nakuno sila giambitan nga 3 ka kilo. Yan, tutong ipaluto na ha. Diya okay raman dayon ta si Crystal guys nga. Si Jaradari kay ibaw naman kuno sa mga sikaso si Jahang kaugalingon. Nga maluoy mapugo guys nga. Way mga sikaso ni Jah. Kaya hindi naman sana guys nga mag-anad-anad kuno gisang kaugalingon kay mag-college na lagi kuno si Jah. Mangang sana lamang kuno siya mag-college na nga napakulo si mama. Okay ra jud nga adto ko sa Bohol. Siguro guys mobalik man ko dito guys inag kuan ni wali ko dito inag panganak pohon ni Florami. Kaya ako'y mag-alaga ni Florami mga anak. Wa man ko'y blender. Kami tani nag-blender among blender kanang na buak. Sakan sa iring ba na buak. Hindi laman ni ingani, malami na laman ni kuan. Malami ra ni. Naitugtog guys, kapangat na ikisig tugtog dari kay na nag-practice og sadyaw.
So gamay ra ito butang condense kay di mo kayo sa tamis kay bawal lang tamis. Sarang kamingaw guys. Kanihan dahil ako na to guys kang kita ko sa naong ni Tiri, nakahila ko. Pa katong na chocolate dito pa isa sa tusuri, pinaghamani mo kuan kay ni humok. Chocolate. Nada sa kuan gitong na humok sila kay rang inita. So diyan na guys, ano sa ibutang sa rip pero mo pansida. Na diha nasa speaker gitong na to sa nay amplify sa kuan sounds ba. Kumapay pagulas ang bana guys kay sa duty man sa karon. Diya guys, sunod adlaw mga huy mi kay basig magsugod ko og kanang paninda. Maka kita ko punan magsugod ko paninda. Kay klasihan naman na may mga nanay. Magdalaman namin pamalit og baon sa mga estudyante. Tapos ni ko sa magitig ako anpod to. Salamat na ikado ni Florami kay isang gisindan og Gcash si Nicole. Ang palit og bugas. Lamin tanig na blender ni siya guys. Pero okay ra kay makaon ra gyapon ni. Yeah, guys, ang isang isid sa rip. Guys, na din nanurig isda na guys. Anong kuha pa. Mapod ni pagkuha. Narang kapres ko pa kadyo oh. Mapod ni kuno ipag karon pagdunggo guys. Anang isda nga. Sa Maynila ni guys, kuha naman ni siya. Matambaka na matamatang baka. 200 ang kilo dari guys. Dito sa Bohol, tag 300 ang kilo. Grabe. So, halis diyang kuhan guys, unan. Hindi magbilin ko pritohon kay na pwede ganahan og o lami man lang guys kanang inunan dya imuhang pritohon lami na si dya na presko pa kaadyo na so ano sa hiluan guys dya gikan day ko kami kristi lagi na nihapit sa merkado na malit big lamas darang mahalag lamas ganin palit kong kuupuan guys kamuti. Ay giningaw ko kamuti, magbingag ko kamuti. Parang mahala ka doon mga lamas. Maghugas ako dari isda, guys. So guys, Crystal guys, naningaw si Zagtanaw sa mga palaman sa tinapay kay nga ako nung kadaka gihatag ni sis ini na ito nga mga palaman. Napagani jang nutila wa na. Ganahan ko nung si nutila kay cute kaadyo. Diyan ko gibiduangan kay palit ko si Jan, ko may say budget na may kapalitan ng Nutella arang mahala. So guys, na namili si Jag ka ng isang bawnon. Okay, ngisi-ngisi man ni si Jag kay na yung mga gami-gami, ganahan naman sa mga gami-gami nga pagkaon. So guys, na si Jag guys, may ngita si Jag notebook nga katong baga, nga katong pang senior high. Yan yung mga notebook dari guys, di man ni pang mga pang elementary man ni sa mga pang high school. Sige pangita katong baga nga pang senior high nga color na guys nga nakabahig-bahig na bitaw ka ng subject. Wa majud dari ang gamadsa ra magajog mga tinda dari mga pang school supply sa Quezano. Daghan siguro sa Dumaguete. Guys, silipay jigado siya guys nga kangari na pud mi og grocery kay dugi na jigado mi wa makangari grocery. So di agi jang napalit. Mga butanganan jang mga file di sa mga kuan guys, mao jang napalit.
Nangita lagi sa kanang baga. Lagi ko nga notebook. Jawa lagi. Kasi guys, dari sa nangita si Jaog, ijang bawnon kada adlaw. So, malit naman sa daan ng biskwit. Para na sa mabawon kada adlaw, ijang merinda sa eskwelahan. Kaya bawal lagi mo gawas. Eskwelahan, walang palit na sa daan. So, mo ni guys, ang mga napalit. Sabon o shampoo. So, importante ra jud ni. Kaya sa gibilin dari kay ning palit og lamas na anay ni deun ni jag iro arang kabuutan gilam-hilam jud nila kani silang duwas ni kulog si Crystal deun ni sila silang iro. A few moments later. Guys, magong hapon na ron guys, manihapon ng isda. Darag hanggi unan nga isda na. Pisko pa karon isda ani kay gikan pa ni sa bagong guys, bagong duha. Salamat sa mga grasya, Lord. Nasa among lamisa karon. Kita sa patong gamay dahil. Isa guys, diya po gahon gihimong napo ko ice cream guys, among ice cream nga among dessert. So mao ni aga avocado guys, ani gibutang sa rep gani ha. Mga alas 2 so siguro ni butang. Di guys, diyan nagkuan guys, kanang ice cream nga avocado. Diya, mo ni among dessert karon ni Crystal kay lami man ni avocado ang i-dessert guys. Eh. Salamat kay kadto sa naghatag dani si Maricel. Sa natin ni Maricel na, iyang apelido nila, uyam. Parang kamingaw kay was Nicole guys. Mingaw kadto. Diya guys, ang gibuhat ganiha ng laba ko, nagtanom ko sa mga buwak na hanggida. Wala ko na video guys kay para sa baadari kay nalagi nagpanday. So karon nahilom na guys kay alas 5 naman nanguli naman sila. So magkinamot ko kay lami ka adong kinamot. Nga anta. Katubo na ko dyan, kaya ako'y pahuway gikan sa buhol ko, ako'y pahuway. Nga karon sa dukog tog. Hindi guys, di ba na makatog karon guys, kaya sila manglakaw ko rin, manan ako rin nag-disco. Ano ka ganito dahil? Kasi narabas lunis. Hindi naman tadayan din, masuk oras na gawin. Ito naman lang kung ayaw basa sa dami, ayaw ba ng tanda. Tingnan ko anong gunan di mag-beauty. Musulod na, gawas naman ka, magpintong tabi. Baklay. Yapon niya. Wala nga. Hindi na budang ham. Magkaon taon niya ile. So guys, di agahon ko ano. Man ako kaon, ja magkaon ako sa ice cream. No! Mo din ang paborito guys, avocado. Pero wala na sa blender kay nagguba naman blender. Sayang naman to, siguro ba tag-blender og mangga sa una. Taba kapalit og ingato. Ito ba naman po? Avocado ha. Salamat sa avocado. Paborito dyan ba sa ahang igsoon pero parang mahal ang avocado dito. Tag 100 ang kilo. Ang abogado? Oo. Lagi. Ano wala na yung pa maligya. Wala, oy. Ato ikuan iko sa Facebook. Wala na bunga. Mao na to, gibahin-bahin na nako. Wala, tagaan na nga na kayo mahal na ba kayo avocado. Oy, mga grasya. Salamat sa grasya. Salamat ka, Dusil. Kay... Nagainog na imo. Oo, di ang ibut ko ano, kaon ha. Kaya sayang ba nalata na, hapit. Crystal man to, tele, abogado. Oo, nanawag mo sa nung mama. Kitigaan ko katong mama ba ni Vincent? Wala, kay ang binuangan mo isa la. Kuan ka ni Vincent, asawahon jud ka. Wala na di ba silang mama? Kasi ang binuangan la. Kang kuan ka, asa may mo ibayad ana? Mama, nagitagaan ko ka ng avocado si mama ni Vincent ma. Wala. So, hindi ko Vincent. Salamat ito, Sel. Sige. Manihapon ta. Sige,
Aw. So guys, paborito po na ni Sister guys na avocado. O guys, sarang ang panginaw sang naong magkapoy nga ako kasabot. Ako kapuya sa mga trabaho guys, bura kapoy raga nguna. Salamat ka dun yung tanan guys. Ja. See you next vlog. I love you. Ja, ramingawa dari. Mingaw ko na to sa buhol guys, murag kabalikan ko. Mingaw ko nanay. Ya, nalaway ko. Pare lang sa nailita. Na, nakakadog. Wag na lang dito. Lahat. Hindi ka mga alaga. Pero ay problema guys, kay sige mo ko panawag, ganyan nawag mo ko. Ya, lang monitor po ko nila guys dito sa Manila. Nangita sila gilang mapuyan nga apartment niya. Salamat day kaso nag-send og link diha nga si sa bato basta ni nag-send og link nga apartment dito sa Batasan. Nga doon ra kay sa Kuan. Heart Center. Salamat kay kadyo kay naay nag-offer nga libreng bayra. Pero naa sa Mandaluyong usa kuno 120 kuno ang pamasahe mag-taxi. So niyon si Tiri nga ato na lamang kuno sila kay asa sila ganang i-down o ganang 2 months advance, 1 month deposit. Ay, Kay Mama Nas Manila guys, 2 months advance, 1 month deposit. Dako anak ano na guys kay 3,000 kapin or 4,000 ang kaon. So dako na kadto na nilang bawas sa ilang kwarta. So, salamat kadto sa nag-offer. Yeah. See you next vlog. See you next vlog guys. Ja, I love you. Ug ampo ug amping lang tanan. Bye. Stay still. bye-bye.